maayo sa social media, bisan kinsa pwede makakwarta. Si Lola Mita dunay programa, magbidyo lang gamit ang kamera. Ang uban pagkasyuming na, kay migwa pa sa ilang kamera. Dunay uban sige kanta, bisan tingog urag baka. Anang tao na himong vlogger, bisan pangit gamit filter. Dunay uban sigig voiceover, bisan tingog need maog repair. Ang uban nagpantilang obra, sigig sayaw rag na diferensya. I-upload na yun sa Facebook, aron ikaw makakwarta. Daghang nga vlogger, nga singer, nga dancer, bisan way angay nahimo nag-entertainer. Sakit maminawon nga wala may mo pansin. Padayon lang sa pag-upload, bisan wala tay supporter. Dunay uban nastang lus para, sigig pilaw-lawom ng mata. Dunay uban magpakita na, sa kigol nga grabing laguma. Dunay uban nastang luura, pati taipang kaunon na. Aron sila mo trending, aron usab makakwarta. Daghang nga vlogger, nga singer, nga dancer, bisan way angay nahimo nag-entertainer. Sakit maminawon nga wala may mo pansin. Padayon lang sa pag-upload, bisan wala tay supporter. Padayon lang sa pag-upload, bisan wala tay supporter. Padayon lang sa pag-upload, bisan wala tay supporter.